Kusog Mudayig kaniya. Tanan madungan ginhawa, Musindi og hallelujah, kay kita ang katawhan nga iyang giila. Musa pasalamatan ug pasidunggan siya. Tanang adunay kusog mudayig kaniya. Tanang adunay ginhawa, Musingit ug hallelujah, kay kita ang katawhan nga iyang giila. Musa pasalamatan ug pasidunggan siya. Sayaw kita, kamuti palakpak. Dayon siya, sayaw kita, tiil suta. Sa ngalan niya, sayaw kita, kamuti wara-wara. Sa presensya niya, sayaw kita. Hallelujah! Sa makausap pa! Adunay kusog mudayig kaniya. Tanang adunay ginhawa, Musinggit og hallelujah, kay kita ang katawhan nga iyang giila. Musa pasalamatan ug pasidunggan siya. Sayaw kita, kamuti palakpak. Daygon siya, sayaw kita, tiil suta. Sa ngalan niya, sayaw kita, kamuti wara-wara. Sa presensya niya, sayaw kita, kay kita ang katawan. Kita ang katawan na iyang giila. Busa pasalamatan ug pasidunggan siya. Sayaw kita, kamuti palakpak. Dayon siya, sayaw kita, tiil suta. Sa ngalan niya, sayaw kita, kamuti wara-wara. Sa presensya niya, sayaw kita, kamuti palakpak. Amen. Dayon siya, sayaw kita, tiil suta. Sa ngalan niya, sayaw kita, kamuti wara-wara. Sa presensya niya, sayaw kita. Sayaw kita. Hallelujah, hallelujah. Atong daygon ang hari, hallelujah. Amen. Hallelujah. Daygon ta si Jesus ang atong manluluwas. Amen. Oh, Lord, hallelujah. Yes, Lord, hallelujah. Daygon ta si Jesus, Ipahunta ang ngalan niya, kay siya manluluwas sa Amen. hari. Kanya, kay siya kadaugan ta. Hala, hala, musayaw ta. Hala, mulukso ta. Iisa ang kamot, ipakpakan niya, ug daygon ta siya. Dili lihok-lihok. Dili lihok-lihok, itayo ang mga kamot. Bayawon ta, bayawon ta, bayawon ta ang ngalan niya. Hala! Hala, hala, musayaw ta. Hala, mulukso ta. Iisa ang kamot, ipakpakan niya, ug daygon ta siya. Dili lihok-lihok, ibayaw ang mga kamot. Bayawon ta, bayawon ta, bayawon ta ang ngalan niya. Bayawon ta, bayawon ta, bayawon ta, bayawon ta ang ngalan niya. Bayawon ta ang ngalan niya. Oh, hallelujah. Hallelujah, Lord. Yes, Jesus. Bayawon na ang iyong pangalan. Oh, hallelujah. Hallelujah, ikaw ang hari, Lord God, nga ngayon na among simbahon, Lord God. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Salamat sa tanan, Lord God. Kay magihatag ang ka namo, Lord God. Sa gininhawa, kusog, ug may palawas, Lord God. Hallelujah. Salamat sa protection sa kadalangan nga imong gihatag ani kanamo, Lord God. Tungod niya, Lord God. Angayan jud kanamo. Amen. Ginoo, pasalamatan kay takos ka niining tanan. Hallelujah. Oh, hallelujah. Yes, Jesus. We worship you, Holy Father. Hallelujah, Jesus. God. Yes, Lord God, hallelujah. Diyos, aniya ako magaduol diha kanimo, bayawon ka, awitan ka, uban sa akong paghigugma. O Diyos, pasayloa ako sa akong mga kasaypanan, kay ikaw lamang ang akong garapanan, walay lain kundi ikaw lang. Salamat, O Diyos, sa gugma mo way kinutuban. Ikaw lamang ang angayan pasalamatan sa gugma mo dako sa kalibutan. Ihalad ko akong kinabuhi kanimo, ako mag-aawit, magadayeg, magasingi. Tungod kay takos ka, takos ka, takos kang pasalamatan. O Diyos, O Diyos, pasayloa ako sa akong mga kasaypanan kay ikaw lamang ang akong kalamparan, walay lain kundi ikaw lang. Salamat, O Diyos, sa gugma mo way kinutuban. Ikaw lamang ang aming pasalamatan sa gugma mo dako sa kalibutan. Ihalad ko ang akong kinabuhi kanimo, ako magaawit, magadayeg, magasimba tungod kay takos ka, takos ka, takos kang pasalamatan. Oh, hallelujah. Tungod kay takos ka, takos ka, takos ka, pasalamatan. Hallelujah. Takos kang pasalamatan, Lord God. Tungod sa mga butang nga imong gibuhat kani kanako nga imong ipakita kani kanamo. Salamat, Lord God, sa kaluwasan, Lord God, nga among naangkon karon, Lord God. Hallelujah. Dalaygon imong pangalan sa walay katapusan, Lord God. Hallelujah. Oh, glory. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Dalaygon ka sa walay katapusan, oh Diyos. Kinabuhi sa matag sa ako kanimo. Tupi ka sa katabawan, walay katapusan. Pangalipot at tagatamon. Ibalik ko ang tauhan sa tubig mo. Buhi ako karon, Ginoo. Walay laing makatagbaw, walay ikaw. Balaang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Yeah, sa pa. Jesus. Ang pulong mo, Ginoo, kinabuhi sa matag sa among kanimo. Yes, Lord, hallelujah. Tupi ka sa katabawan, walay katapusan. Pagkaanindot na tagatamon. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Mubuhi ako. Yes, Lord. Karon, Ginoo, walay laing makatagbaw o Diyos ikaw. Balaang Espiritu, tubig ka. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Mubuhi ako karon, Ginoo. Yes, Lord. Hallelujah. Walay laing makatagbaw o Diyos ikaw. Balaang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko nako. Una ko. Yes, Lord. Hallelujah. Tagbaw ako Yes, Lord. Tagbaw ako sa presensya. Sa tubig mo, O Ginoo. Yes, Lord. Ako, tagbaw ako sa tubig mo, O Ginoo. Una ko, tagbaw ako sa tubig mo, O Ginoo. Una ko, Yes, Lord. tagbaw ako sa tubig mo, O Ginoo. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Mubuhi ako karon, Ginoo. Walay laing makatagbaw o Diyos ikaw. Balaang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Balaang Espiritu, Balaang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Yes, Lord. Balaang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Yes, Lord. Hallelujah! Oh God, hallelujah! Hallelujah! God, salamat, Lord God, sa Yes, Lord. Hallelujah, sa kahigayunan nga imong gihatag ani kanamo, Lord God. Lord, sa nindot nga panahon, Lord God. Hallelujah, sa maayong panglawas, Lord God. Salamat ka Yes, Lord. kami, Lord God. Hallelujah. Thank you so Aron ka much. patinunggan, Lord God. Amen. Yes, Lord. Lord God. Aron matuboy ka, Lord God, sa among Lord. mga Hallelujah. kinabuhi. Hallelujah. Amen, Salamat sa Jesus. pribilehiyo, Lord God, nga imong gihatag ani kanamo. Amen. Yes, Nga Lord. nakadaig na pud Hallelujah. kami nga nakanimo, Lord God. Bless you, Heavenly Hallelujah. Father. Dalaygon imong pangalan sa walay katapusan. Dungog og himaya, mga pagpasalamat ug mga pagtubay, Lord God. Kanimo lamang akong ginasalig ang tanan pinaagi sa pangalan ni Jesus, among buhi nga Diyos ug manluluwas. Amen. Amen. Praise God. Maayong hapon, mga igsoon. Maayong hapon. Amen. Kinsay malipayon ka na adri ah. Amen. Nasayod ko nga ang tanan malipayon gyud. Amen. Inal magsimba ta, igsoon. Malipayon. Amen. At yan mo pagsimba og nag-sad, smile na, be, smile. Amen. Ang nagsoon ba nga, pag anak pa lang sa yawa pa, kahadlok duulon aning tawanan ni. Ay, smiling man kayo. Amen. Pero tao kay nga mugot, igsoon. Na, lisod kayo nagsoon. Amen. Una nga magmalipayon ta. Amen. Amen, mga igsoon. Sus muna ko, maayong hapon ug dalaygon ang buhi nga Dios. Sa wala katapusan, igsoon. Tagaan ta niya og maayong panahon. Amen. Nagtaliksik ka gani, igsoon. Amen. Pero iyang gipahunong. Amen. Praise God kayo, mga igsoon. So, nasayod naman gid mo sa akong bahin diri, mga igsoon. Nganong mitindog ko. Amen. Igsoon, sa imong kinabuhi, nasayod ko nga ang Dios nagapamuhat. Amen. Nasayod ko nga ang Dios kanunay nagatabang kanimo. Nga ang Dios kanunay nagadasig kanimo. Amen. Muna nga wala kay rason nga dili ka makapasalamat sa atong buhing Dios karon nga kahaponon. Amen. So mga igsoon, sa malipayon nga muhalad nga na sa iyang pagtestify sa atong buhi nga Dios, musinggit og "Praise the Lord." Musinggit og "Praise the Lord." Amen. So igsoon, pinagmalipayon man kay igsoon, tindog nga diri karon. God bless. Okay, may hapon sa tanan, no, igsoon. Hallelujah. Praise God, no? Hindi na ko kawangon ang pagpasalamat diha sa atong nga Dios sa iyang pagamayo sa iyang kinabuhi, sa iyang paghatag og may panglawas kanunay, no? Sa niaging mga adlaw, mga sulay man, mga problema, still gyapon nga ibarog ta, no? Nakabarog ko diha sa Ginoo tungod sa iyang mga pulong. Amen, mga igsoon. So, salamat sa Ginoo sa iyang pagkamayo gyud sa akong kinabuhi, no? Aking mga semana wala ko dili, no, kay ako bukid na nanginabuhi, no? So, mga dito ko nagasimba po sa Magkam, no? Christian nga po mga manubo, no? Mga kaatahan sa mga kapita, pero grabe sila mo dahil magsuon. Grabe yun. Mag praise and worship sila. Tudo gyud kayo, magsuon. Amen. No? Ano gusto sa Ginoo, magsuon? Tudo gyud ta kay tungod kay ang Ginoo gitudo niya tanan para sa tuwa. Amen. Una nga di ta maulaw nga buday, no? Diya sa pagpasalamat, di ta maulaw tungod kay ang Dios wala tayo gikaulaw, magsuon. Amen. Ano nga ang gipasalamatan ang Ginoo, no, sa pabor nga gihatag kanako. Dili ko gina malikayan mga pagsulay, problema, no? Sa kinabuhi naman ang Dios gyud itiguban gid kanako, no? Nya smile lang gyapon ta sa daghan daghan na kay problema, no, nga katawan na nato, igso, no, ang mga problema. So, kaya nasayod na nga ang Dios mo provide, mo tabang ini kanato. Muna sa akong kinabuhi, pasalamatan akong Ginoo tungod kay siya gyud na nasayod ko nga siya tabang ini kanako. Dili kay kanako, kanatong tanan, igsoon. Amen. So, salamat sa Ginoo. Karon nakiguban na sud ko sa inyo ha, sunod semana murag kailangan ni murag wala jud ko, no? Okay, subida na po ko dito ah. Nya lagi to si Iglin. Yang ko sa kuha nga. Ano sa yung pa worship sa lahat. Si Iglin. Karon dato niya, wala man sa pastor. Ano nga, sunod na lang. No? Kay, kung lagi yung pastor, kay, isot po kayo. Kung sa mga sa example sa pastor, tawagan niya. Dili sa daw kay, wala ko daw siya Davao. Sunod na lang. Ano, kay dugay na po na si Glenn naging. Uban sa kuha nga. Tiga, duwa, pasalud. Portahin mo. Luoy po kayo, no? So, ano nga, salamat sa Ginoo, no, nga sa pabor nga gihatag. So, buhaton man na sa Ginoo, no? Hindi na ba kayo kita? Okay? Salamat sa Ginoo. Dako kayong pagpasalamat sa Ginoo tungod sa iyang uban kanako kanunay sa matag adlaw sa trabaho, no? Ang Dios uban panalangin sa pagpusog ng gihatag na akong ginapasalamatan sa Ginoo sa kalipay, kalig-on, kadasig pa gyud. May usahay nga moabot ang kaluyahon tungod sa mga problema, pagsulay pan ang pulong sa Dios kanunay gyud nagapahinumdom. Muna nga ang pulong gyud sa Dios mo'y nagalig-on kanunay nga nakalakot. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan, tanan dugog himaya, pagpasalamat di lamang kanila sa ngalan ni Jesus. Sunod. Maayong hapon sa inyong tanan, igsoon. Pasalamat ko sa Ginoo bisag dili man kuan perfect na to nga semana nga atay gipatis tong lawas. Una nga di encourage na mo mga igsoon kung kaniya tong lawas kung magluya. Una nga kay una jud ka og dili mao mingon na lang ka sa kaugalingon, karon lang ni tutok kay wa pa yung ni symptom kani sa kuan kay di magkuha sa tinuod panukdaw ko niya ginawat wala ko bana ko usawa ba Tumagi na ko atong Webes. Una nga pasalamatan ko sa Ginoo kay sige ko ampo ko gabi nga kay grabe na ko akong sakit atong namay kalit ra tong nga sa mo agaw niya sa akong asawa ato gi kaibigan ko din sa mahilot niya manambal ko. Una nga pasalamaton jud ko sa Ginoo kay naay tawo ba niya nga gigamit nga kuan ko lawas nakabisay-bisay niya. Muna nga sa kay igsoon kung nalitay gibati muna bahala o luya atong lawas sa atong pisikal ma dasig muna jud una na tong maayo nga atong tabahay sa laing bahin sa pikas di man na karon niya ang gidungan ang kaya bang bato na gilubong to pa na food muna nga diyan na palita mong kuan kung di ka taka lihok di na taka okay Mientras mo ay mo dasig pa ta mo kuan kita mo lagat kay ini atong lawas bati ko jud kaluya wala sa kay ang atong lawas kita jud ato espirituhanon permanente kay sa bitik-bitikot jud ta sa yawa kung kakuan jud ka. Muna nga salamaton ko sa Ginoo karon kay wasta ko panimot ko ba kay katumar ko tambal pero kuha lang nga instrumento lang ng tambal pero ang Ginoo jud ang naka tulbat ani isuon. Muna nga sahay gini nga itong Bible training una-una jud ako dinhi mo ani jud ta ko tungod sa katugnaw kaya sa akong tikang kay sakitan sa kalawasan. Muna nga nahingawa jud ko sahay gini di tabang aning ani itong bangko di makuha sa lawas magsige jud balik-balik panugnaw. Una nga matayanan jud ay suon dili dita nga mo dawat man ditag maayo dawat jud ta kapakyasan yung buhat sa kaaway dikon ka ba kung kuan asa ka kuto kay kuya man gud ang magdungan kuya pa imong lawas nya imong espirituhan ng duya unay maglisod na ka diya og kuan tungtong simbahan. Unang panikamutan kung kuan bitas Ginoo kaya sa tinuod lang wa di ko nagsalig sa maglingon ang isaligan na jud ako ang Ginoo kay panahon na lagi ko nga kung mawala ko pwede ko sa ako lang ipakuandam nga naman ako ko obligasyon sa pamilya panay mga paeskwelahon pa na ko ng si saysay na pay gamay. Muna nga wa man tay exemption sa kamatayon, pero ato pa jud pangandoy sa kalibutan. Muna nga salamatan jud ko sa Ginoo kay maayo jud siya. Tagwayan jud ko niya ang bag-ong nga kinabuhi. Unya ato pa sa kinabuhi ni Sakeo, tagalan na sa Ginoo nga karon na nagkutok ang iyang kinabuhi. Pero si Sakeo, ning nabalaka ba? Ingon sa Ginoo nga, "Ginoo, Ginoo niya ako pagkabutan." Okay? I-extensionan og 15 ka tuig nga anak. Dahil ta igsoon magtinarong na jud ta og pangalagad sa Ginoo. Kay ang Ginoo ra jud ang mag kuan na to. Kana lang. Praise God. Maayong hapon, apa mo? Kinsa pa diya, igsoon? Amen. Ngayong hapon, dinasa ko at di sa atuang tanan Diyos. Kuha na ako sa Ginoo nga dakong ka tabang kadaugan sa akong kinabuhi. Ang balay sa Black House natupan na o tungod sa paningkamot, bisag kanahimon na dili ta nang nangwarta, pero nakatabang ta sa ato ang balag, dili nato paryente. At least mahimuot sila sa imo ang ako unsa ka, basta ang isa lang gid ang imo ni tabang, warang imong pakita mo ang Ginoo gud nga nagapahinomdom po sa iya mga pulong sa ako, kung dilin sa kuan kundi po sa mga sharing sa Facebook nga mao na po ta mga pulong sa mga Acts, sa mga about ng mga Moises ba, mga dakong kadawgan gud sa akong igsoon sa akong panginabuhi nga gahapon nga nami sa sapa nya kusog ba ulan nato pagkahapon. Tulo mi ato nga nakoy kauban, duha na ka bata nya ako pod ba. Nya murag na aksyon ako, kabalaka, kahadlok ba, kay nya dire man tagom gikan ng kuan hangin, nya kusog kay ulan, pero usa pa to ni ulan, hangin dito pirmero. Ana gud ko nga bahalag wa na tikuha, pero basi mo dako ng sapa kay nya kusog kay ulan, nya kusog kay hangin ba. Nya nga anak ko tong kuan sa akong kauban si Castro, tong bata, tong laki des taga Black House, ana, "Dong, muuli na ta, balag watay kuha, balag watay sudan dito, mga munggay na lang ta kaysa basing ma kalit ng kuan ba mo dakong sa pagani nya." Pero may bayan naglubog ka ng supay anang kuan di sa pangi ana nya. Ana ko nga ana ya ay sad uli bata diri sa ata o, bahala mo, basta ako muuli ko. Ang magani si Lawrence, "Ah, taraya, daga na ta kay kusog naghangin." Ana si tanggal ang taga, bahala ko may kuha, basta ang wati pangbilin din mga paon. Mga kami, dagami. Nya kusog kay ulan, nagpilo ng hangin ba niya. So, dahon pang imuha sa mga saging, mga kan moro na mag kakuha na ba, kuyuro na gani, murag bunluto na gani gamot. Mga ana ko nga, "Tong, daga na ta, murag mupilo na ginuulan na ni, kay kusog man ang hangin." Ana po tong kwantigulang ba nga duha ka buwan nga, "Uy, isa man na, nga namang dagan man mo. Di pa tamang dagan nga kusog na king hangin niya, builing ulan. Basig kalit pa nang mutakong sa pabang, maanot pa tayo na niya." May duha ka bata ang dalapot. Kasi mapahamak pa, niya ako pa yung kuan. Ako pa yung mga kastigo nga, anong gidala man niya man na, wala man pud na ako sila gipugos, ni kuyog man pud kay, manginabuhi man pud kay sukan. So nga, dagan-dagan ako, pero maayo gid ang Ginoo. Bisan ma kuan nagkabalaka, kahadlok, pero siya gud di ko siya nakalimot sa imo. Gipahinumduman gyapon kanaya nga nagod siya nakatabang. Request lang gud nga naka uli mi nga kuan safety yung mga bata, medyo tugnaw lang rin ang orog niya sa hangin, tugnaw ba yung kuan ulan. Pasalamat mi kasi gyapon sa Ginoo nga ano nga, "God, ikaw na lang gid makahibalo kung maunsa mi ani, basta kami mangdagan gud mi." Abot na lang gud ko tanatunaw ko nga kumoto nang hulang ko yung cutter kananti. Tanggal na akong tunog kay nang dagan-dagan man mi. Abot na lang ko, tanggal man ako tsinilas kay mudagan pa ka nga tsinilas kanya dangop. Mamo kay. Mo gani. Mo gani nga ano da, sige. Dagan ta, balag wa kuha. Uli mi. Wala may kuha. Ana lang. Hilom. Wala lang. Wala lang. Timing bagod kay niya, bugnaw ba niya, higo ka kasama, pero Wait, stop. Pamati sa kuan. Oh. Oh, pais na nga niya. Sa may hatag sa Ginoo, mao pod na kaysa wala, di ba? Na man gani 100,000 mga tao nga pobre nga bisag ginamos maglisod na gani. Pero ang Ginoo, tungod sa imong pagkamaayo sa Ginoo, Ginoo ay kasi mo. Basta padayon lang ang pangalagad, mudawat ko sa imong mga pulong. Di gid ka mo sabihin sa unsa. Kana mga problema na sa ato ha. Kana lang ibabag lang na sa ato ha, kung asa gyud tataman siya. Kung asa gyud taman nga atong dalan para sa ato ha, kay mao nang dalan pa pato sa kinabuhi. Kaya ang dalan nga tarong na dalan mo nang mga kanang pangani mga kwarta, marag nahuli po na sa kwarta mo na mo mga padulong sa kalaglagan, pero kinabuhi nga malisod mo nang kinabuhi nga walay katapusan ng giandam gud sa atong Amahan nga ngadto sa langit. Mga suggest lang ang mga igsoon, padayon lang sa pangalagad. Kung ang Ginoo gud, dili lang maayo sa akong kinabuhi kun dili sa kada adlaw sa ato ha. Adlaw-adlaw gud na basta pasalamat lang ta. Ano? O kana lang. Amen. Praise God. Salamat kato sa mga igsoon nato no nga mitindog, mibarog yun. Amen. Uban ang kalipay. Amen. Og saligan lang yun nato sa matag karon ug unya, igsoon, nga ang Dios gyud magagamit pa gyud nato. Amen. Ug ang Dios ang atong maayong nga mananambal. So mga igsoon, dili po nako ikaulaw magpasalamat diha sa atong buhi nga Dios ay tungod kaganiyang buntag, grabe. Grabe. Abi lang ani nila og kanang wala ko na pressure. Gubaan jud ko tuod. Guba ang sira. Kay lahi magud ang wali kanang mag-share ka sa kuan sa prayer meeting o kaganang buntag. Munang mga igsoon nga dako kay ko pasalamat diha sa atong buhi nga Dios ay tungod nahimong malampuson Man to. ang paggamit nga sa atong Ginoo ni kanako nga wala gyud ko nakabikos-bikos kaganiya nya wala mo ko nihilak kaniya, kanang nasulti gyud nako ang pulong ba, although aduna may mga gamay nga mga pulong nga dili kay ma storya ay tungod lagi sa kulba o ba sa Biblia, mura nag Armalite ang baba. Amen. But I still praise God kay tungod nagmalampusan, igsoon, ang akong pag-share dito sa among first service. Muna nga salamat kay Ginoo sa Ginoo uban sa langit kong kaalam ug kahibalo nga gihatag kanako bisan pa sa among mga lakaw. Salamat kay nga Ginoo gyud nagauban bisan pa sa mga dalanon, siya gyud naga-protection. O kanala may son ginabalik na ako ang tanang kadungganan o kahimayan sa tunggoy nga Dios Mama. So igsoon, sit back and relax. Amen. Mga igsoon, panahon na usab sa pagpamati sa pulong sa tumbuhi nga Dios, mga igsoon. Amen. Mao na nga maminaw ta. Amen. Matod pa kaganiha sa mga pulong, igsoon, nga kung kita gani makadungog og pulong sa Dios, di nato pagayon. Amen. Atong kasing-kasing. Amen. Kaya aron nga ang pulong sa atong buhi nga Dios makapenetrate sa atong kinabuhi. Amen. So, ang mga nasa sulod diya, diri ata kay na may lingkuranan diri og sa mga silingan na mo diri nga na diri okay kayo, kanang open kay ni para sa tanan ang pulong sa Ginoo, wala ni gipili, wala may magdala karatula kun dili pulong ni sa Ginoo. Amen. So hinaot mi nga kamo pod makadungog. So mga igsoon, again, panahon na sa pagpamati sa pulong sa tumbuhi nga Dios. Ato kining dawaton. Amen. Matabang man kini, matamis, maparat man umaslong. Amen. Ang pulong sa Dios, classification. Amen. Classify ang pulong sa Dios, mga igsoon. Muna nga matabang man na maslong, maparat man na atong dawaton, igsoon. So mga igsoon, ang atong mamulong karon ay wala man jud atong pastor no kay nasayod man gyud ta nga tuwa siya sa Davao City. Amen. The city of Davao. Itaw, no, naa gyud siya dito nga gigamit po siya sa Ginoo ditong dapita. Muna nga dili man matugot ang Ginoo nga kitang mga pasmo. Muna nga. Ang Ginoo nangitag pamaagi ug usab pinaagi niining alagad karon makakaon usab kita sa pulong nga labas. Amen, igsoon. Malipayon ba ka, igsoon, bisag wala tong pastor? Amen. Ug malipayon ta, igsoon. Kay dili sa tanang panahon magkuyog lagi ta. Amen. Muna nga salamat kay igsoon bisan pa ning kinabuhi sa atong ay speaker. Salamat kay nakita nako ang iyang pagkabutan, pagkamaabi-abihon. Gwapa kuno sa ni kay anak sa Ginoo. Amen. Amen. Og aduna siya isa ka bana. Amen. Isa ra na siya ka bana. Amen. Una my son, she is eldest daughter of Nanay Juanita. Amen. Salamat kayo sa kinabuhi gyud, mga igsoon. Muna nga ato maumulong niini kapunon, igsoon. Walay lain kung dili ang pinakakusgan. Amen. Pinaka mapiko na women's president. Amen. Si Ate Jenna Canyares Garoy. So God bless you, te, and more heavenly knowledge and wisdom. Amen. Glory to God. Hallelujah. Andam na bang tanan nga magapamati sa pulong sa Dios? Amen. Andam na ba ang atong panudlanan? Nakaabri na ba ang atong panudlanan? Praise God. Kinsay adunay Biblia, atong itaas atong mga Biblia. Amen. Hallelujah. Salamat kay kitang tanan adunay mga Biblia o magasunod kamo kanako. Akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog. Atong pag-aabrihan ang atong Biblia diri sa Epeso 5. Epeso 5, Kapitulo 5, versikulo 1 hantod sa 10. Epeso 5:1 hantod sa 10, nagaingon ang pulong sa Dios. Sanglit kamo minahalman nga mga anak sa Dios, paningkamot gayud kamo nga may sama kaniya. Magkinabuhi kamo diya sa gugma, sama nga gigugma kita ni Kristo o gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato, sama-sama humot nga halad sinunog nga makapahimuot sa Dios. Sanglit kamo katawhan man sa Dios, dili maayong igdungog nga adunay salawayon, pagpakighilawas o kahugaw o kahakog diha kaninyo. Ayaw kamo paggamit sa mga pulong nga malaway, binuang o mahugawng tiaw, angay hinuon kamong magpasalamat sa Dios. Timan ikini, walay tawo nga salawayon, laway o hakog, kay ang kahakog mo'y usa ka paagi sa pagsimba sa Dios nga makaambit sa ginaharian ni Kristo og sa Dios. Ayaw kamo patuntok ang bisan kinsa pinaagi sa mga pulong nga binuang, kay tungod ni ini mahiagom sa kapungot sa Dios ang mosupil kaniya. Busa likayik gayud ninyo kini mga tawhana. Kaniadto dulom ang inyong kinabuhi, apan karon may kahayag na sukad nga kamo nahimong katawhan sa Dios. Busa kinahanglan nga magkinabuhi kamo ingon nga mga tawo nga iya sa kahayag. Kay ang bunga sa kahayag mao ang kaayo, katarong og kamatuoran. Kaning kamuti nga makakuna ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Dalaygon ang pulong sa Dios. Hallelujah, magaampo kita. Labing halangdon ug gamhanan namo nga Dios, among gibasa ang imong pulong, among taliwala o Dios. Salamat o God nini nga pulong. Mao kini ang among kinabuhi o Dios samtang kami nagulat sa imong pagbalik, Ginoo. Ikaw, Ginoo, magagamit kanako, Ginoo. nga magasulti sa imong pulong ngadto sa imong mga katawhan. Ikaw, O Dios, magapadayag sa mga tinagong mga butang pinaagi sa imong alagad, O Dios. Wala ko'y mahimo kung wala ikaw, O Dios. Apan akong giila, Ginoo, pinaagi sa imong kaalam ug kahibalo, ikaw makikistorya sa imong mga katawhan nining kahaponon, O Dios. Ikaw magadihog sa imong pulong, O Dios, ug sa imong alagad. Bisan pa man sa mga pamati, Ginoo, ikaw mga panalangin sa matag usa nga kasing-kasing, O Dios, nga andam gayud mo dawat sa imong pulong nining kahaponon sa pagpanudlo o pagpahinumdom pinaagi sa imong pulong. Salamat, Amahan. Ikaw, Ginoo, magapalibot nini nga lugar, o Ginoo, nini nga dapit. Wala gyud luna ang buhat sa kaaway sa pangalan ni Jesus. Mga disturbo, mga langyaw nga hunahuna, katulugon pinaagi sa ngalan ni Jesus. Hallelujah. Ang matag usa nga igdulungog o kasing-kasing hunahuna may sentro gayud diya sa pagpamati sa imong pulong, O Dios, nining kahaponon. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. Kanimo lamang ang tanan dungog, himaya, kanungganan, pagdayeg, pagpasalamat sa pangalan ni Ginoong Hesus Kristo nga among Ginoo manluluwas. Amen ug amen. Makalingkod na ang tanan. Hallelujah. Ang atong tema, igsuon, "Walk as children of light." Magkinabuhi kamo ingon nga mga tao nga iya sa kahayag. Amen. Hallelujah. Magkinabuhi kamo ingon nga mga tao nga iya sa kahayag. Hallelujah. Nagaingon diri sa verse 1, "Sanglit kamo minahal man nga mga anak sa Dios." Amen. Mga minahal nga mga anak sa Dios. Nagpahinumdom ang pulong sa Dios kanato nining kahaponon. Amen. Gaingon siya, "Paningkamot gayud kamo nga may sama kaniya." Amen. Maningkamot ta nga may sama kaniya. Dili pasabot, igsuon, nga may atong buhaton usab ang gibuhat sa Ginoo dito sa krus sa Kalbaryo nga magpalangsang pud ta. Dili, igsuon, kundili ang iyang mga kinaiyahan. The attribute of God, unsa man? Balaan, matarong, mahigugmaon. Atong pagahisgutan karon, ang kinaiyahan ni Kristo mao ang pagkamaluluyon. Amen. Naluwas kita tungod sa kaluoy sa Dios. Gikaluy-an kita, igsuon. Amen. Mao nang naluwas kita. Giluwas kita tungod kay naluoy ang Dios kanato. Amen. Busa kinahanglan usab kita nga maluoy ngadto sa atong mga kaigsuonan nga nagkinahanglan og tabang. Amen. Hallelujah. Ato usab silang tabangan, igsuon. Nagaingon siya sa Mateo 5:7, "Bulahan ang maluluyon kay kaluy-an sila sa Dios." Amen. Hallelujah. Tungod kay nadawat nato ang kaluoy sa Dios, makabalo usab kita nga maluoy sa uban. Amen. Sa mga taong nga nagkinahanglan gayud og tabang kanato, kung aduna kita ikatabang, ato silang tabangan, igsuon. Amen. Kay kung kita maluoy usab, kaluy-an usab kita sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Verse 2, "Magkinabuhi kamo diha sa gugma sama nga gigugma kita ni Kristo ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato sama sa mahumot nga halad sinunog nga makapahimuot sa Dios." Gitugyan, gihalad niya ang iyang kinabuhi tungod og alang kanato. Tungod kay nahigugma siya kanato. Amen. Hallelujah. Iyang ipadala ang iyang bugtong anak aron sa pagluwas kanato. Hallelujah. Nagaingon siya diya sa John 13:34 hantod sa 35, "Paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo." Busa gikinahanglan gayud ang matag usa nga mga Kristohanon, mga katawhan sa Dios, nagaingon siya sa iyang pulong, maghigugmaay kita. Amen. Dili mag dinautay, magnilibakay, kundili maghigugmaay ingon nga ako nahigugma kaninyo. Mao kana ang gusto sa Dios sa iyang mga katawhan nga maghigugmaay kita. Nagaingon siya sa 35, "Kung maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an." Amen. Kung maghigugmaay ang mga katawhan sa Dios, makita sa kalibutan nga kita mga tinun-an sa Ginoo. Amen. Mga pinudluan sa pulong sa Ginoo. Amen. Kung kita naghigugmaay, wala gayoy away-away man. Ato gayong ipaktigbabaw ang gugmang Dios nun sa matag usa nato nga kinabuhi. Amen. Kabalo kita mo sabot. Kabalo kita mo abi-abi sa atong mga kaigsuonan. Ipakita nato ang Dios nung nga gugma ngadto kanila. Amen. Hallelujah. Verse 3. Sanglit kamo katawhan man sa Dios, dili maayong igdungog nga dunay salawayon pagpakighilawas o kahugaw o kahakog diha kaninyo. So dili gayud, no? Dili gayud maayong igdungog. Dili gayud maayo sa mga katawhan sa Dios nga adunay mga pagpakighilawas o kahugaw. So wala gayud na sa mga anak sa Dios, sa mga katawhan sa Dios. Amen. Tungod kay gipalit na kita sa hamili na dugo ni Jesus. Wala na gyud ang mga buhat nga dili makapahimuot sa Dios, no? Pakighilawas sa kapwa lalaki o kapwa babae man o sa dili niya bana o sa iyang asawa. Ang Dios gayud masuko gayud ang Dios nga to sa mga taong nagbuhat og dautan. Amen. Apan wala na kini sa iyang mga katawhan, likayan nato kini. Amen. Hallelujah. Nagapahinumdong ang pulong sa Dios. Hallelujah. Sanglit kamo katawhan man sa Dios, dili mayo igdungog nga aduna salawayon, pakighilawas o kahugaw, kahakog diha kaninyo. Ayaw kamo paggamit sa mga pulong nga malaway. No, mga pulong nga dali ra kay masulti, no? Dili maayo nga mga pulong nga mga binuang nga mga pulong, ato kining likayan, upugngan nato ang atong dila, no? Kay ang kining dila alang lamang sa paghimaya o pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Dili kita magasultig mga dili maayo mga pulong, no? Ayaw kamo paggamit sa mga pulong nga malaway, binuang o mahugawng tiaw. Isalikway gayud nato kanang mga dautan nga mga pulong, no? Ang labi na sa mga kanang nagadula og mga ML, grabe kaayong mga pulong imong madungog ana, no? So likayan gayud nato na, no, naa sa mga kabatan-unan, no, kanang nagadula og mga ML. So sa mga katawhan sa Dios, mga anak sa Dios, ato na jud ang kontrolo ng ato mga dila yan ang mga binuang nga mga pulong. Hallelujah. Nagaingon siya, angay hinuon kamo magpasalamat sa Dios. Amen. Salamat kayo sa mga katawhan sa Dios nga mitindog diri. Nagpasalamat sa atong buhi nga Dios kay mao kana iyang kabubuton nga kita magpasalamat sa atong buhi nga Dios. No? In Thessalonians 5:21, "And everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you." Kung usa may moabot kanato, igsuon, pasalamatan nato ang Dios tungod kay iya ng kabubuton sa atong mga kinabuhi. Busa pasalamatan lang nato ang Dios. Mo lang na atong buhaton. Magpasalamat ta sa tanang moabot kanato, maayo man o dili maayo, atong pasalamatan ang Dios tungod kay adunay purpose ang Dios niana sa atong matag usa nga kinabuhi. Hallelujah. Dalaygon ang Dios. Padayon kita, nagaingon siya sa verse 5, timan-i kini. Walay tao nga salawayon, laway o hakog, kay ang kahakog mo'y usa ka paagi sa pagsimba sa Dios Dios. Amen. Grabe jud ni kahakog, no? Sama day sa nagsimbang Dios Dios. Ngano man dili naman siya kasimba tungod kay dili siya gusto nga muhatag. No. Kay oh di siya muhatag og tithes, offering, love gift. No nga na. So ang kahakog, likayan jud nato kanang kahakog. Amen. No? Kung sa ministry walay kwarta nya, kung adunay investment, manggawas sa mga kwarta. Grabe ang mga kwarta ng gawas sa investment. O na-scam tuloy. Apan diha sa Ginoo, igsoon, mag-invest ta sa diha sa Ginoo, sa buluhaton sa Ginoo, walay scam diha sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Busa mag-invest ta diha sa buluhaton sa Ginoo, muhatag ta para sa buluhaton sa Ginoo. Amen. Amen. Tungod kay ang mga katawan sa Dios, wala na kanang espiritu sa pagkahakog. Amen. Hallelujah. Padayon ta, igsoon. Timani kini walay tawo nga salawayon, laway ug hakog, kay ang hakog mao'y usa ka paagi sa pagsimbag Dios. Ug dili gyud kini makaambit sa gingharian sa Dios. Ang espiritu nga naa sa tao nga espiritu sa kahakog, dili gyud kini makasulod sa gingharian sa Dios. Amen. Hallelujah. Nagaingon siya diri sa verse 6, "Ayaw kamo patunto kang bisan kinsa pinaagi sa mga pulong nga binuang, kay tungod nini mahiagom sa kapungot sa Dios ang musupil kaniya." Amen. Ayaw kamo patunto. Ingon ang pulong sa Dios kang bisan kinsa pinaagi sa mga pulong nga binuang. Amen. Kana mga pulong nga binuang nga wala nakasulat sa Biblia, mga sugilanon, no, nga wala sa Biblia, tumo-tumo, no? Daghan karon na limbungan, igsuon, tungod sa sugilanon, no? Grabe kayo, daghan kayo dito sa Tagum nga nalimbungan. Nagaingon siya diha sa Mateo 24:4, si Jesus mitubag, "Pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa." Amen. Kinahanglan gayud nga motuon ta sa pulong sa Dios, mobasa ta sa pulong sa Dios aron makabalo ta sa kamatuoran. Amen. Dili gyud ta madala sa mga limbong sa kaaway tungod kay nakabalo man ta sa kamatuoran. Kinahanglan gayud nga mobasa ta sa pulong sa Dios. Amen. Nagaingon siya sa Joshua 1:8 nga tun-an nato kini adlaw ug gabii. So naga-remind ang pulong sa Dios aron dili kita malimbungan, mag-study gyud ta sa pulong sa Dios. Amen. Hallelujah. Hapit na ta, igsoon. Sa verse 7, nagaingon siya, "Busa likayi gayud ninyo kining mga tawhana." So gipalikay ta, igsuon. Likayan gayud nato kini mga tawhana. Kanang nag-declare nga siya ang manluluwas. No, grabe kayong post niya sa Facebook. Oh, pagpirma na kayo para sa inyong kaligtasan. No? Grabe gyud. Apan kitang mga katawan sa Dios ang kabalo sa kamatuoran, dili gyud ta malimbungan, igsuon. Amen. Kay walay lain nga dalan padulong sa langit kun dili si Jesus Christ ra gyud. Amen. Hallelujah. Ang namatay dito sa cross sa Kalbaryo ug nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Ug karon nagalingkod na siya sa tuong trono sa Amahan. Amen. Kanang nagpaka Dios diha sa Davao. Wala na siya gikan sa langit, pero si Jesus gikan sa langit. Mikanaog siya gikan sa langit aron sa pagluwas kanato. Amen. Usa dili kita magpalimbong ni ana, igsoon. Hallelujah. Likayan nato. Oh. Busa likayan gayud nato kining mga tawhana. No? Kay nagasuroy-suroy ni sila, igsuon. Nagakatakata. Busa likayan nato kini. Kay lahi na gyud ang ilang espiritu. Amen. Hallelujah. Manglimbungay gyud sila. Hallelujah. Busa likayan nato sila, igsoon. Verse 9. Verse 8. "Kaniadto dulom ang inyong kinabuhi, apan karon may kahayag na sukad nga kamo nahimong katawhan sa Dios." Amen. Kaniadto dulom ang atong kinabuhi. No? Sama sa ingon nila, sama sa Ngit-ngit pa sa alkitran ng kinabuhi kung wala ang Ginoo. Amen. So gubot gyud kayo ang pamilya kung wala ang Ginoo, igsuon. Amen. Sa mga katawan sa Dios, bisan pa man adunay mga problema pagsulay, linaw gihapon ang panimalay tungod kay ana man ang Dios nga mao ang atong kahayag, mao ang atong kalinaw. Amen. Hallelujah. Dulom, nagaingon siya, dulom ang inyong kinabuhi apan dulom ang inyong kinabuhi apan karon may kahayag na sukad nga kamo nahimong katawhan sa Dios. Amen. Ana-anak kita karon sa kahayag nga mao si Ginoong Hesukristo nagdanag kanato. Amen. Busa kinahanglan nga magkinabuhi kamo ingon nga mga tao nga iya sa kahayag. Amen. Kinahanglan makita gayud ang mga maayong buhat kanato, igsuon. No, ipakita nato nga kita na sa kahayag na. Amen. Ang mga maayong mga binuhatan. No? Mutabang ta sa atong mga kasilinganan kung aduna kita ikatabang. Amen. Ipakita nato ang pagkamaayo tungod kay nasinati man nato ang kaayo usab sa Dios sa atong matag usa nga kinabuhi. Amen. Ang kahayag, no? Ingon nga mga tao nga iya sa kahayag. Amen. Ato gayon ipakita, ipadanag ang atong kahayag ngadto sa mga tao nga nangitngitan. Amen. Aron sila makakita sila sa kamatuoran. Amen. Sama kanato, igsuon, no? Kung walay nag-share kanato kaniadto, ang atong kinabuhi usab dulom ang atong kinabuhi. Ug salamat ta nga adunay usay tao nga gigamit sa Ginoo aron mahayagan ang atong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Dalaygon ang pulong sa Dios. Hallelujah. Nagaingon siya sa verse 9. Kay ang bunga sa kahayag mao ang kaayo, katarong o kamatuoran. Amen. Mao kana ang bunga sa kahayag, igsuon. Saman, pagkamaayo, katarong o kamatuoran. Amen. Ana gyud kanato ang pagkamaayo. No? O katarong o kamatuoran. Amen. Hallelujah. Nagaingon siya diya sa Galatia 5:22. Ang bunga sa kahayag, mahibaluan nato kini. Kung aduna kitay gugma, kalipay. Naghatag kanato gugma, kalipay, kalinaw, pailog, kaluoy, kaayo o pagkamaminatud-on. Amen. Kinahanglan anaatan niini, igsuon. Amen. Kay mao kini ang bunga sa kahayag. The fruit of the Holy Spirit. Amen. Mao kini ang bunga sa kahayag nga naghatag. Mao ang gugma. Aduna gyud gugma. Importante gyud ning gugma. Amen. Bisa pa mang sunugon nato ang atong kaugalingon kung wala tay gugma. No, kawang lamang. Importante gayud ang gugma. Ania kita karon dili tungod kay sister, kang brother, minganhi kita tungod kay nahigugma ta sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mao kana ang kalipay sa Ginoo. Siya gayud atong pagaunahon sa tanang mga butang. Inganhi kita tungod kay nahigugma ta sa Ginoo ug siya ang unang nahigugma kanato. Amen. Kalipay, malipayon ta nga magapangalagad kaniya. Amen. Amen. Bisan magsundo ta sa atong mga kaigsuonan, no? Malipayon gyapon ta nga magasundo kanila aron sila usab makabati sa pulong sa Dios. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Gamiton ta, igsuon, sa Ginoo ngadto sa mga katawhan aron sila mahayagan. Ang ilang kinabuhi usab. Kalinaw, no? Kinahanglan nga malinawon ta. Dili gumot ang atong hunahuna. Mao kana ang bunga sa kahayag. Kalinaw, aduna tay kalinaw, natay kalinaw sa atong hunahuna. Dili ta troublemaker, kundi peacemaker ta, igsoon. Amen. Dili ta tigbugna og kagubot. Amen, mga katawhan sa Dios, kundili kita tigmugna og kalinaw. Amen. Kay si Hesus Kristo ana kanato. Amen. Ang kalinaw anak ang Kristo. Usa kita mga katawhan sa Dios nga nagpuyo diha sa iyang presensya, aduna kita'y kalinaw. Mapailob. Kailangan mapailobon kita, igsuon. Amen. Muantos, mupailob. Bisan pa man sa mga pagsulay, no? Kalisdanan, aduna tay pailob. Kaluoy. Kailangan na maluoy kita sa atong mga kaigsunan. Pagkamaayo. Pakita nato ang pagkamaayo. Amen. Hallelujah. O pagkamaminatud-on. Unsa ni pagkamaminatud-on? Anang tinuod gayud ka nga nangalagad sa Ginoo. Amen. Dili dula-dula ang atong pag-alagad sa Ginoo. Kun dili tinuuray gayud kay panglangit ni. Amen. Dili dula-dula ni atong pag-alagad. Tungod kay langit ang atong padulngan, igsuon. Busa maninuod tag pagpangalagad, igsuon. Amen. Hallelujah. Dili ta magluya-luya sa pag-alagad. Pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Kung adunay panahon ka diya sa imong trabahoan o diha man sa kasilinganan, atong ipakita ang kahayag, ang bunga sa kahayag nga mao ang bunga sa Balaang Espiritu. Hallelujah. Ang gugma, una sa tanan, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo o pagkamaminatud-on. Amen. Kailangan tinuod gayud ang atong giistorya, dili baka. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Last verse, igsoon. Paningkamuti nga makat-unan ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Amen. Akong utrohon, igsoon. Paningkamuti nga makat-unan ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Amen. Samtang tang nagtrabaho ta naa ta sa atong panimalay. Paningkamuti nga makat-unan ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Amen. Sa atong mga trabaho, atong mga pinulungan, kinahanglan ang Dios na himuot nini, igsuon. Ningon siya, paningkamuti sa pagpahimuot sa Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Naa pa mo diha, igsoon. Hallelujah. Busa, ang pulong sa Dios nagatudlo kanato o naga-remind kanato, igsoon, nga ang bunga sa kahayag mao kini ang gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, pagkamayo ug pagkamaminatud-on. Kinahanglan na kini sa matag usa nga Kristohanon. Amen. Pangayoon nato sa Ginoo, igsoon, ang bunga sa Balaang Espiritu. Hallelujah. Tungod kay sa dihang atong gidawat sa Hesus Kristo, ang bunga sa Balaang Espiritu magapamuhat kayod sa atong mga kinabuhi. Makita gyud sa atong kinabuhi. Hallelujah. Praise God. Kita ang templo sa Dios. Amen. Busa dili nato hugaw-hugawan ang templo sa Dios. Amen. Likayan nato ang mga atong gihisgutan diri. Mga salawayon, mga kalaway nga mga buhat. No, pakigilawas tungod kay kita ang templo sa Dios. Ang Balaang Espiritu nagpuyo kanato, igsuon. Sa dihang atong gidawat siya, ang Balaang Espiritu maoy patik kanato. Amen. Siya ang nagapuyo sa atong kasing-kasing. Busa, dili na ang atong kaugalingon mo'y matuman. Amen. Tungod kay ang Balaang Espiritu na anak kanato, nagpuyo sa atong kinabuhi, busa ang kabubuton sa Dios may atong tumanon. Dili ang atong kaugalingon. Amen. Dili na kita ang tag-iya sa atong lawas. Amen. Kung dili si Ginoong Hesus Kristo na. Kay ang Balaang Espiritu nagpuyo sa atong kasing-kasing. Gipalit na kita sa hamili nga dugo ni Jesus. Bililhon niyang dugo, gipalit na kita. Busa dili na kita ang tag-iya sa atong lawas. Amen. Busa nagaingon ang pulong sa Dios sa last verse, paningkamuti nga makatuna ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Amen. Pinagi siyang tabang, igsuon. Wala gyud tay mahimo kung wala ang Dios. Pinagi siyang tabang sa matag adlaw. Atong pahimutan ang atong buhi nga Dios pinagi sa atong mga buhat, pinagi sa atong mga pinulungan nga ang Dios gyud ang mahimaya ug mahimuot nining tanan. Amen. Dalaygon ang pulong sa Dios nining kahaponon. Hallelujah. Kung gihangyo ang tanan sa pagpanindog, atong pasalamatan atong buhi nga Dios sa iyang mga pulong nining kahaponon. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Salamat sa imo mga pulong, Ginoo, nga nagatudlo kanamo. Kami imo mga katawhan. Kami imo mga minahal nga mga anak nimo, O Dios. Dili kayo di mo itugot, Ginoo, nga among kinabuhi malaglag kun dili ang imo gayong gusto, Ginoo, sa imong mga katawhan nga kami magkinabuhi nga makapahimuot kanimo. Samtang kami maghulat sa imong pagbalik ko, Dios, nga among kinabuhi makapahimuot kanimo. Bisan pa man sa among mga buhat, mga pinulungan, Ginoo, ikaw mahimuot nining tanan, O Dios. Kay ikaw may maya ug mahimuot, malipay kanamo, O Dios. Nga ikaw nagalantaw kanamo nga kami nagkinabuhi uyon sa imong kabubuton. Tungod kay ikaw man ang nagapuyo kanamo, Ginoo, sa among mga kinabuhi. Ang imong Balaang Espiritu mo'y nagapuyo kanamo. Dili na kami ang tag-iya sa among lawas, kundili ikaw na ang tag-iya nini, O Dios. Busa ang imong kabubuton, ang imong plano, ang imong gusto nimo, O Dios, mao gay among pagabuhaton, O Dios. Tabangi ang matag usa kanamo, Ginoo. Salamat tining kahaponon, O Dios. Ikaw magasilyo sa imong mga pulong sa matag usa nga kasing-kasing nga sa matag adlaw, Ginoo, among hinumduman ang imong pulong, O Dios. Nga ang bunga sa kahayag naghatag kini og gugma. Kalipay, malipayon kami kanunay unsa man moabot kanamo. Kay mao kana ang imong plano kabubuton sa among kinabuhi. Hallelujah. Ug malinawon kami kanunay nagapaabot kanimo, O Dios. Hallelujah. Nga wala gayoy kabalaka sa among hunahuna kasing-kasing bisan pa man ini nga panahon nga malisod nga panahon, kami lamang mosalig kanimo kay diha kanimo aduna kami katagbawan. Hallelujah. Tabangi ang matag usa kanamo, Lord, nga magapamalandong, magatuon sa imong pulong. Kay imong pulong mao gayud ang among kinabuhi, O Dios. Hallelujah. Salamat, Amahan, gamita ang matag usa, Ginoo, nga magasulti sa imong pulong, O God, ngadto sa mga katawhan nga nagkinahanglan nini, O Dios. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. Ang tanang dungog, himaya, kadungganan alang lamang kanimo sa pangalan ng Ginoong Hesus Kristo nga among Ginoo Manluluwas. Ang tanan magaingon og amen. Amen. Hallelujah. Makalingkod na ang tanan. Karon na naputuklain nga bahin no mao paghatag. Kinsay malipay nga mohatag sa atong buhi nga Dios? Samtang atong pag Diri, kinsay adunay kinahin nga awit diha? Maayong hapon, mga igsoon. So ginatawagan ako mga batanon diriya tanan. Adto mo diriya kay makanta ta. Amen. Lumakad kayo dito. Amen. For God's glory. Mga igsoon, mahalan mig awit diya sa pambuhi nga Dios. Amen. Nagauluhan kini og pagising sa umaga, bahalag hapon na. Ha? Amen. Yes, Lord. Hallelujah. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabik ang puso na makapiling ka. Maawit, sumasayaw sa'yo, naghihintay ng pangusap mo. Ayaw